ang pagpangalagad sa katawhan, walay ginapili nga oras o adlaw, sanglit ang mga panghitabo sa palibot dili sa batagna. Busa sayron ta ang mga gihimo sa most outstanding public official sa Caraga Region karong tuiga. Mga kapuso, this morning sabay tang sayron ang storya ug pagpangalagad nga gihimo sa usa ka taas nga opisyal sa probinsya sa Dinagat Islands. Atong makauban si Vice Governor Nilo Demiray, ang newly awarded nga Regional Most Outstanding Official. Vice Gov Nilo, good morning ug dayon dinhi sa At Home Jamay Regional TV, kamusta ba? Good morning, Sai o mga kapuso, ug salamat sa pag-abli sa inyong pultahan aron ako makadayon sa dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Sir Nilo, sigurado ko nga hangover pa ka sa imuhang award nga nadawat nga dili gayud tiaw. Pero sir, unsa ba ang imuhang gibati ron nga nakadawat ka sa maong award? Una, Sai, ako nalipay, of course, sa kadaghan-daghan namong public officials sa Caraga Region in the 5 provinces. Kita napilian nga mahatagan ining maong pasidungog sa Civil Service Commission. So dako ang akong kalipay, unya ikaduha ako mapasalamaton, no? Mapasalamaton ko sa Ginoo nga iya kong gigiyahan o iya kong gihatagan og kusog nga mutuman sa mga sugo sa pagpanerbisyo. Mapasalamaton ko sa akong pamilya sa ilang suporta o pagsabot kay og wala sila mosabot nga ako public servant. So maglisod jud siguro kong panerbisyo sa akong asawa, of course, si Maricho, sa iyang pagmahal o pagpangga. Di yun nato nakalimtan sa kayo basig maawayan taog din nato ma-mention ang atong asawa mo naghatag og kusog nato. Of course, sa akong mga staff, no, kay kaning akong panerbisyo og wala sila mutabang sa ako kaning among 24 oras o 24/7 murag GMA ni, no, 24 oras nga serbisyo. Dili nako ni maabot o makuha ni mga award. Delikado gid sir kung dili i-acknowledge ang asawa. Pero sir, to give us a little context, no, alang na pod sa atong mga viewers, pwede ba nimo ma-share kung unsa ba kini nga imuhang award nga nadawatan ning bag-uhay lang? Kaning atong award gihatag sa ato sa Civil Service Commission Caraga. Kini gitawag og Dangal ng Bayan Award, no? Kaning Dangal ng Bayan usa ni ka kategorya sa tulo ka awards. Ang unang award Dangal ng Bayan, sunod Pag-asa, ano? Pag-asa ng Bayan, sunod ang Presidential Lingkod Bayan. Ang category ni murag gi-mention dito sa ilaha nga kani for utmost observance and demonstration on norms of conduct and ethical standard of public officials and employees, no, murag mo na standard based on Republic Act 6713. Every year manggod say ang Civil Service Commission nagapangita sila, doon na sila search for most outstanding public officials and employees. In the celebration of their 121 years anniversary kada tuig, karong tuiga, sa ilang honor award program sa HAP, kita ang ilang napilian ning Dangal ng Bayan Award. Sa imo paglantaw, Sir Nilo, unsa ba ang mga nahimong susi nganong miresulta manggayod nga naila ka isip outstanding public official? Una siguro sa akong perspektibo, ang susi mo ang suporta sa tanang mga tao ngari kanako. Of course, ako nang na-mention, pamilya, gobyerno, mga staff, no? Actually, sa kining amo ang programa sa Remedy Action Center, simple ra kay nga programa. Ang amo gusto lang namo ipaabot ang tanang programa sa gobyerno ngadto sa mga tao. Pero ang nakahimo aning siguro nakitaan sa civil service nga extraordinary kay ang programa among gihatod door to door. So pananglitan kung ikaw nasakit, manawag ka lang mo text ko ang panamo sa inyong balay, tawagan na mo ang hospital mangandam, unya manihatod ka namo kung duna kay kung pobre ka, ang imong papel nga wa kay bayran among andamon, ihatod ka namo balik sa imong balay nga naa na kay resita kompleto wa kay bayran. So ingon ana kasimple gundil nga ang amo ang programa, tanang programa sa gobyerno ihatod door to door. Door-to-door service gyud di ay ang inyuhang ginahimo, Sir Nilo. Upon having an award, places with responsibility sabno, busa alang nimo, sir,
unsa ba ang responsibilidad nga nakalakip karon anang award nga imuhang nadawatan? Salamat say siguro ang akong siguro ang responsibilidad nga mapadayon kini no kay natagan na tag-award basig mapalong kay naka-award na ta. So ang akong responsibilidad siguro nga ang uban ma-inspire nga mapadayon kining programaha nga dili lang diri sa Dinagat kung mahimo ba sa tibuok rehiyon tanan o sa tibuok Pilipinas nga ang panerbisyo dili lang kutob sa alas 5 sa hapon, nga ang panerbisyo dili lang kutob Biyernes, apil day Sabado, Domingo, kutob sa maabot sa serbisyo sa gobyerno. Sir Nilo, any message ngadto sa ato mga kapuso labi na sa mga lumulupyo sa Dinagat Islands? Salamat say sa tanang kapusong dinagatnon. No kay ubay-ubay ning kapusong dinagatnon say ako moingon kaninyo nga ang inyong vice-gobernador uban sa Remedy Action Center kung doon na mo yung mga problema o doon na yung mga programa sa gobyerno nga wala maabot kaninyo, text, tawag, message o bisita kamo sa Remedy Action Center. Kay kami maningkamot, kutob sa among mahimo, kami abli 24 oras, 7 ka adlaw sa matag semana, basig unsang orasa, pwede ka mo mutawag, mo text ka namo kay andam kami mo serbisyo kaninyo. Daghang kayong salamat Vice Governor Nilo Demerey sa Dinagat Islands sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Amping mo kanunay. Sa pagpanamilit say ako moingon nga ako, ikaw, kitang tanan kapusong Remedy. Daghang salamat. Chillax lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.